Na ana. Ezekiel chapter 28 verses 1 to 10 Nagingon ang Ginoo kanako, tawo, sultii ang pangulo sa Tero, nga nagingon ang Ginoong Dios, garbuso ka og miingon ako, garbuso ka og miingon, ako usa ka Dios, og naglingkod ako sa trono sa mga Dios. Taliwala sa kadagatan, apan tawo ka lamang og dili ka Dios. Bisan tuod nagpakamaalamon ka sama sa usa ka Dios. Nagtuo ka nga mas maalamon ka pa kay kang Daniel. Og nga walay butang nga natago gikan kanimo. Pinaagi sa imong kaalam og sa labutan, nadato ka og nakatigom kag daghang bulawan og plata. Pinaagi usab sa imong pagkamaayong mamatigayon, misamot kag kadato, og tungod niini nagarbuso ka. Busa ako ang Ginoong Dios nag-ingon, kay maalamon ka man kaha sama sa usa ka Dios, ipasulong ko ikaw sa mga langyaw sa nasod nga bangis kaayo. Gubon nila ang tanang maanindot nga butang nga imong naangkon pinaagi sa imong kaalam. Itambog ka nila sa kahiladman og mamatay ka taliwala sa kadagatan. Tanawon ta kon moingon ka balang gihapon, ako usa ka Dios, diha atubangan sa mga mupatay kanimo. Mamatay ka sama sa dili tinuli, diha sa kamot sa mga langyaw, nga walay kahadlok sa Dios. Ako ang Ginoong Dios, maoy naghatag sa mando. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat Lord, nga ang tanang kasing-kasing og hunahunang maabot niini sa physical nga na kauban kanamo karon, og sa tuwa sa mga lahayong dapit pinaagi sa social media. Ako nagampo nga kining mga pulunga, gamiton nimo o Dios nga padayong muhinlo sa among mga kinabuhi, padayong magpahinumdum kanamo, og padayong magtudlo kanamo unsa ang pagkinabuhing makapalipay diha kanimo. Salamat o Dios nga dili makawang ang imong mga mensahe, di mo balik nga kawang diha nimo. Mao ni among pasalamatan nga mamuhat ni sa among kinabuhi, sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Amen. Manglingkod tang tanan, mga igsoon, ang manglingkod mong tanan. So, salamat kayo nga nianhi mo karon. Usahay ang church kay murag lawod, murag baybayon ba? Muhubas, mutaob, mudaghan, mujutay. Salamat kayo nga ni amo karon. Natoy ni comment sa YouTube mo na, Pastor, pag komedya ba? Ano sa ito yung giingon? Pastor, mingaw kayo ang church. Dili madungog ang tingog sa katawhan ninyo tungod kay naka-airig man ta. Ako ara nang madunggan nito. May mog amen, praise God, di ginan niya la madunggan. So motong natingala sila, malagro huna ako ray gawali way tawo ani. So maminaw tag-ayo mga igsoon. May gabiin atong tanan. Kanang nas imong tapad inang paminaw gyud ha. Sulti ayo. Paminaw gyud ha kay di nimo na ingnon paminaw gyud, wa na mo lupad na nahuna-huna ana. Ang uluhan sa atong pagtuon mga igsoon nag-ingon, ayaw na pagpakig-away sa Dios. Ingna imong tapad. Go. Ingaraon ba? Sultiig usob, inaayon na pagpakig-away sa Ginoo. Munay atong tun-an karon mga igsoon. Ang atong nga gibasa karon, usa ka propesiya nga gihatag sa Ginoo ngadto kang Ezekiel, mahitungod ni ining
gingharian sa Tiro. Bisan sa hari, apil ang hari niini. Now, maminaw ta og ayo kay og di ka kabantay, kung dili nimo mabantayan imong kaugalingon, mahimo po ka nga sama ni ining maong syudad sa Tero og sa ilang hari. Nga nihabog og ayo ang ilang garbo og maoy hinungdang nakig-away na sila sa Dios. Because bisag dili nimo awayon ni Lord, unya makit-an ni Lord imong kasing-kasing nga grabe naa diha ang presensya sa garbo, nakig-away ka sa Dios. Atong klarohon, moadto na ta sa Peter mga igsuon. Ningon diha sa 1 Peter chapter 5 verse 5. 1 Peter chapter 5 verse 5 nagingon. Kamo usab nga mga batanon ingong amen. Kinahanglan nga motahod kamo sa mga magulang ninyo. Ato pa baning gibuhat mga batanon? Wa nay maningog. Masahay pastor. Unya, kinahanglan motahod kamo sa magulang ninyo. Kaninyo, nya, pagpaubos kamong tanan, okay, tanan na, tanan, inaapil na kama, apil na ka ter, apil na ka brad. Pagpaubos kamong tanan og pag-alagad sa usag-usa. No? Mag-alagad ko nimo, mag-alagad ka nako, mag-inalagaray. Unya, kay ang kasulatan nag-ingon, kay naay rason. Unsa? Kontra sa Dios ang garbuso apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Ingon diha, God resist the proud but gave grace to the humble. Kinsay gustong grasyahan diha, magpaubos ng tanan mga igsuon. So, kanang katong dito pa ko sa gikag tubigon niya, kagabi edit sumi sa kanang unexpected ba nga pag-abot nako dire napoy maabot dinhi kay mo share sa problema, magkinaunsilay unya gasigi kog kuan sa kong oras nga makaabot pag yugos prayer kay na excited kog ayo ba nga bisag gikapoy na kog ayo pero kana bitang gidasig ba sa Ginoo tagsarabya na. So kadong yug ko niya kagabi lami jud kayo ang gihunat og ampo. Among gisgutan kagabi kabahin sa pagtuon ni Joshua nga niabot og 18 ka tuig sa pagbahin-bahin sa yuta human ang 7 ka tuig nga nakigubat sila para maangkon ang yuta. Nya na-realize na ako nga daghan kaayong ganahan aning magbahin-bahin. Pero dito 7 ka tuig nga paggubat walay ganahan adto. Ang akong gipasabot nga og naay panalangin ganahan tanan. Pero prayer meeting pakigubat pa tagsara kayo'y ganahan ana. Nga na-realize na ako nga nakulangan ko. No? Pag uli na ko dire galingkod sa ko nya nga tulog na sila hangtod nga gasigi kog namalong kog suga nya sige kog pakigsultis Ginoo. Ya kaingon ako human ako ni sulod ko sa kwarto ani higda nako. Nya samtang gahigda ko akong kasing-kasing subo ba. Hingga agas ang ako nga luha. And then ibangon ko nya nakigsulti ra gyud ko sa Ginoo hangtod nakadlawon. Nya na-realize na ako gyud nga mao na ni. Daghan na kay kog nakit-an sa akong kaugalingon. Daghan na kay kog nakit-an sa ministry. Daghan na kayong gipadayag sa Ginoo nga angayan nato nga usabon sa atong mga kinabuhi mga igsoon. Og usa ni ana kining atong mga gikuptan karon nga maupod ang gikuptan ni Kiro. Kay mo man gi-reveal kaganiyang kadlaw ni Lord. Ingon pa gani ko Lord, gusto pa ko makigsulti nimo pero kapoy na kung lawas mo biyahe pa kog tubigon nigmata. 2 hours na lang akong tulog Lord. So pakigsultiin na lang ko sa damgo, na? So then higda nako kay utog na. And naa pa ko'y duha ka buok nga gi-counsel. Ang usa ani igsuon nato diha sa pagtuos Ginoo naa sa dawi si Ma'am Jo. Siguro gatan-aw si Ma'am Jo karon sa live.
Ang iyang anak kasal last year og may anak na sab. Pero nagbulag karon. So kalma lang ta kay grabe ba kay ning pagbati ron sunod to wa na bisag gamay. Uga na. So kalma. So akong giingnan nga dili mahutdag pagi ang Ginoo. Dili na to ni hunungan og pangayo sa Ginoo. Og nakita nako gyud nga unsa gyud ang pinakarason ngano ang tawo kanunay makig-away sa Dios. Wala nimo sulti si Lord nga ikaw Lord di nako ganahan nimo, ikaw kay inungdan, ikaw ako nimo tabangi, wala ka nagtingog ana. Pero sama kang tero nakaplagan sa Dios ang atong kasing-kasing nga nagkupot aning bahandi nga iya siyawa og kana siya mao ang garbo. Paminaw or makabalo kag naa ba na nimo or wala. Kadira bagyo ka makaingong naa nimo ang garbo. Di ka kakita. No? Di ka kakita nga naa ni sa imuha. So kinahanglan kang maminaw. Unang-una ningon si Lord, kontra sa Dios ang mga garbuso. Banggaon niya. Kanang imong makita ang grabing kaguol sa Ginoo sa diha nga makita niya ang taong nay garbo. Tungod kay si Satanas ang naghatag yun niya og kanang kusog nga makig-away sa Dios, ang garbo niya mo nang gilabay siya dinhi. So ang pagpaubos usab ni Ginoong Hesukristo mao'y pagpaagi nga gibayaw sa siya ngadto sa kinatasan og ang tanan magaluhod ug magsimba sa iyang ngalan. Ato nang natun-an. So magpili ta kanunay tang makig-away sa Dios or magmapaubsanon kag punon ka sa grasya sa Ginoo. Because he said, he gives grace to, he opposed the proud and gave grace to the humble. No? Nung yan humble, nas imong tapat, inadi na ako. Sulti lagi. No. Pag ngayon humble, ing nadayong, di na ako. Kay sige ra batag pangangkon nga humble ta pero sa pagkatinuod lang kinalisudan gid kaayo. So, tungod niini mga igsoon, kining presensya sa garbos kasing-kasing sa tao, mao'y hinungdan nga nahimo siyang garbuso kaayo. Now, unang-una, kining hari sa Tiro mga igsoon, kining mao nga nasod sa Tero, sa kapanahunan ni David, nahimo ni silang nagsubmit sa Ginoo og instrumento nga maoy motabang ni David sa pagtukod sa palasyo ni David. Nakita na to? Kadto nga time ang Tero mga igsoon, insakto pa kaayo ang iyang kasing-kasing atubangan sa Dios. Gani dali ra kay siyang ingnon sa Ginoo nga okay, gamita sa ning imong mga unsay naa nimo og ihatag ngadto sa Jerusalem ngadto kang David sa pagtukod sa iyahang sa pagtabang kaniya arong mamugna ang iyahang gipangandoy, matukod ang iyang palasyo. So, sa langtod nga pagkasulti, si Tero mga igsuon si Tero nitabang gayod sa buluhaton sa Ginoo. Sa paagi nga siya nagapadala og mga kagamitan sa pagtukod ni David sa iyang palasyo. Nagsunod ta tanan. 2 Chronicles chapter 14. 2 Chronicles chapter 14. Ay sorry mga igsoon nga nabot man ta diha. 1 Chronicles chapter 14 verse 1 and 2. 1 Chronicles chapter 14 verses 1 and 2. Ningon diha, unya si Hiram ang hari sa Tero nagsugo sa mga mensahero ngadto kang David og nagpadalag mga kahoyng sidro, mga panday, mga kartero aron maghimog palasyo alang kaniya. Nasayod si David nga ang Ginoo maoy namuhat kaniya na nagpahimutang kaniya ingon nga hari sa Israel
og nga naghimong gamhanan kaayo ang iyang gingarian tungod og alang sa Israel nga nga piniling katauhan sa Dios. Sa time ni David, sa time ni David pa ni, wa pa na split ang kingdom. Kining tero, gigamit sa Ginoo arong maoy mag-supply sa panginahanglanon sa hari sa Dios nga mao si David. Si David, ako kayang tinguha nga makatukod sa templo, pero kay giingnan siya sa Dios, David, you're a man of war. Duhig sa dugo ang imong mga kamot tungod kay manggugubat ka. So dili ikaw ang motukod sa akong templo, kundi ang imong anak. Sa natigulang na si David, puli ang iyang anak nga si Solomon na himong hari, og si Solomon gayod maoy nagtukod sa templo. So sa time ni David, palasyo ang gitukod nga gisuportaran sa tero. Sa time ni Solomon, templo ang gitukod nga gisuportaran gihapon sa tero. Nakuha na to? Kay atong gipaningkamutan ra banig subay mga igsuon. So makita na siya sa 2 Chronicles chapter 2. 2 Chronicles chapter 2, time na ni Solomon nga magtukod siya sa maong templo. Ningon diha, verse 1, paspasan ako ni og basa tungod kay di pud pwede di na ako basahon. Kay dili na to masubay og ayon. Ningon diha, mihukom si Solomon sa pagtukod og templo alang sa Ginoo og usa-usab ka palasyo nga iyang puy-an ngadto sa iyang 70,000 og nagtudlo siyag 70,000 ka mga tawo nga maoy maghakot sa mga materyales og 80,000 ka tawo aron pagkuhag mga bato sa kabungturan og 3,600 ka tawo nga maoy mangulo kanila. So, si Solomon sa diyang nasa gibuhat, daghan kayo ang mga tawo ngayang libuan, mga libo-libo ni mga tawo ngayang magamit. Tungod kay dako kayo ang project para sa Ginoo. Amen? Munang ako lang mong paginumduman, dili gyud pwede nga hangtod sa hangtod na lang nga moanhir tag molingkod mamina mouli. Inig kasandi anhin ang putag lingkod mamina ug mouli. Need gyud tang moapil sa buluhaton sa Ginoo. Unsa may gift nga naa nimo? Pastor, kamao kong manilhig, gamit kayo na. Ari ba? Unsa pay lain? Basta kitang tanan mo apil kay dako kay buluhaton sa Ginoo. Verse 3. Nagpadalag mensahe si Solomon ngadto kang hari Hiram sa Tiro. Tong amigo ni David. Padala niya suwat. Ingon siya. Pagkigtigayon uban kanako sama sa imong gihimo uban sa akong amahan nga si Hari David. Sa dihang mibaligya ka kaniyag mga kahoy sidro sa pagtukod niya sa iyang palasyo. Iyang gihangyo, oy Tiro, oy hari sa Tiro. Si Hiram. Tabangi ko ani, kay sa akong amahan pa naghari, migo man mo, imo siyang gitabangan. Tabangi po ko this time. Now ayaw katinga, ngano nga, kini si Hiram, siya mangyod ang kanang nahimong instrumento nga mag-provide ni ining tanan. Ngano man? Ang Tiro usa ka dapit nga naatanan. Ayo. Ang nasod sa Tiro usa ka dapit nga naatanan, sabatanan, naatanan. Mauna nga siya may nagamit sa pag-supply. Then diretso ta. Mudiretso ta sa verse 8. Ningon diha, padadi usab ako og mga kahoyng sidro, cypress ug mga algum gikan sa Lebanon, kay nasayod ako nga ang imong mga sulugoon maayong mamutol sa mga kahoy sa Lebanon. Ang akong mga sulugoon mutabang sa imong mga sulugoon sa pagtigom og daghang kahoy alang sa templo. Sani puwersa ni sila nga akong tukuron
Kay ang templo nga akong tukuron, walay sama kadako og kaanindot. Ngano ganini kay para sa Ginoo. Again, basta para sa Ginoo, the best. Amen? Ingnan ang nasa imong tapad. Salamat nga nag-ilis kag the best kay para ni sa Ginoo. Sulti. Okay, verse 10. No? Ngisi lagi mo. Verse 10. Ang imong sulugoon nga mamutol sa kahoy, hatagan ko og 200 a 2,000 katonelada. 2,000 tons. Sa ato pa, 200,000 eh. Sakto ba ko? 2,000 tons? 200,000. Tama ba? Tabangi ko na ko diha. 2,000 katonelada man. So, 2,000 times 2,000. 200,000, tama ba ko? Correction ni ko kung kana. O niya, 2,000 ka tulinada. Kanang usa ka tulinada, 1,000 na siya. Ka kilo. So, 2,000 ton ka kilo nga trigo. Yan, sa atong panahon karon bugas. 2,000 ka tonelada nga sibada. Tinapay. Nga 2,000 gyapon ka tonelada. So, 200,000 gyapon. 400,000, 400,000 ka litro nga bino o 400,000 ka litro nga lana. So, mo ni ang request ni Solomon ngadto kang Hiram. Verse 11, unya si Hiram ang hari sa Tiro, mitubag kang Solomon, pinaagi sa sulat. Tungod sa gugma sa Dios, tanawa ra gani, so sa ato pa ang hari og ang Tero nakaila pa sa Dios og nahibalo unsa kay mahigugmaon ang Dios sa kapanahunan ni David og ni Solomon. Nakasinabot ta? Because sa panahon na ni Ezekiel, ang Tero wa na kailas Ginoo. Ikaw nga naglingkod karon og kanang nas imong tapad kailakas Ginoo. Pero why siguro inig-abot sa panahon? Ilhon pa ba nimo ang Dios sa imong kinabuhi or ikaw nay mag-Dios tungod sa garbo? Magbantay ka ha. Kay dagan kayong nagsugod pangalagad sa Dios nga grabe ka mapaiinubsanon, nagkaton laggamay mura nag Dios. So, mo ni ang nahitabo sa Tero. Okay? Whatever talents or gifts nga naa nato or ability or capabilities nga naa nato, ayaw intawo ng himuang rason nga mausab ka. Hinumdumi human ka. Unsa ka? Human. O ang word nga human sa Greek, humos, nga sa ato pa, yuta nga tamtumbanan. So yuta ta. Munang ang tao umol gikan sa yuta or sa lapok. Hinumduman nato na. Okay? So, ani nga time ang Tero, ang nasod sa Tero, o ang hari sa Tero, o katawhan sa Tero, nakaila kayo sa Diyos ni David o sa Diyos ni Solomon. Pero pag abot na sa kapanahunan ni Ezekiel, gihukman ang Tero. Muranig sa Nineveh. Sa panahon ni Jonas, ang Nineveh gipasaylo sa Ginoo. Human ang 150 katuig, panahon na ni Nahum, ang Nineveh gihukman sa Dios. Si Tero pod maupod ang nahitabo. Same nga kaso, garbo. Ningon dia, tungod sa gugma sa Dios sa iyang katawhan, gihimo kaniya nga ilang hari. Muni reply sa hari sa Tero nga tungod sa gugma. So pa nakaila siya sa Dios sa mga Hebrehanon mga igsoon. Verse 12. Og midugang siya pag-ingon, dalaygon ang Ginoo ang Dios sa Israel nga maoy nagbuhat sa langit og sa yuta og naghatag kang Haring David og anak nga maalam, mantigo og hait og salabutan og maoy magtukod sa templo alang sa Ginoo
og sa usa ka harianong palasyo aron iyang puy-an. Grabe no, sa gisulti aning Tiro, hari sa Tiro, dalaygon ang Dios. So gadayeg pa sila sa Ginoo. Nakaila sila sa Ginoo kaya of course, og patigayon para sa Ginoo, mo support dahil nimo nang wala kailas Ginoo. Kalag yung nakailas Ginoo. Ani nga tayman nakaila kayo sila sa Ginoo. And that is why niingon siya sa verse 13, akong ipadala ngana kanimo si Huram nga usa ka maalamon ug hanas nga trabahante, anak siya sa usa ka babaye nga kaliwat sa banay ni Dan. Ang iyang amahan taga Tero. Si Huram maayo, mangtas, batid, nga manghimog mga butang, gikan sa bulawan, sa plata, sa bronze, sa putaw, sa bato, sa kahoy, ug sa paghabol sa mga panapton nga pula, dagtom nga pula, asul, ug ang mga pino nga lino. Hanas usab siya sa pagpangulit sa nagkalain-laing dibuho ug pagbuhat kaniya, no? Nga ipabuhat kaniya uban sa imong mga tawo nga pinili sa akong agalon nga si David nga imong amahan. Paminaw, si Tero gipadala niya ang usas pinaka abilidaran kabahin og pagpamanday mga igsuon didto sa Tero. Gipadala niya ngadto kang Solomon arong motabang. So grabe ang pagsuporta ni Tero, grabe ang pagsuporta ani nga nasod sa Dios, sa katawhan sa Dios. Naminaw pa ta? Naminaw pa ba ta? Amen. So verse 15, busa ipadala sa imong mga sulugoon, busa ipadala sa imong mga sulugoon, ang giingon mong trigo, sibada, lana o bino, kay andam kami sa pagpamutol sa mga kahoy sa Libanon, nga imong gikinahanglan, himuon namo kining balsa og ipalutaw agi sa dagat. Amo kining ihatod kutob sa Jopa aron gikan didto dad-on ninyo kini ngadto sa Jerusalem. So, support kayo ang nasod nga Tero, pati ilang hari. Human sa time ni Solomon, ari nako tan-aw tanan aron di ka malipat. Human sa time ni Solomon, buak ang kingdom. Juda ug Israel. Nabuak ang kingdom ni Solomon. Og ang Israel dunay 19 kahari nga nilabay, gapuli-puli. Og ang Juda dunay 20 kahari nga milabay. After that, gidala sila ngadto sa Babylonia. Og samtang didto sila sa Babylonia, didto nagprophesy si Ezekiel. Nganingon sa Tero, makig-away na ko nimo ang Dios mismo. Ang Dios mismo, tanawa, kinsa man ni si Tero, giisip nga sulugoon sa Dios. Pero pag abot sa time ni Ezekiel, giisip nga kaaway sa Dios. Kanang nas imong tapad, kanus amang kamuhunong pagpakig-away sa Dios. Kaniadto, sa una pa natong kadungog og gugma sa Ginoo, nagpakamatay si Kristo, kadungog tag mga alawiton, mapaubsanon kay mga kasing-kasing manglugmaw ang mga luha, samtang mag-aawit, mag-ampo nga, grabe ang buhi kayo nga paglaom karon. Kumusta man ta? Unsa dagway rason ane? Taga dumagiti, unsa dagway? Unsa guroy rason? Kumusta man ka? Na ay something nga naa sa sulod nato. Ug maoy hinungdang sa atubangan sa Dios nakaplagan tang nakig-away niya. Unsa na? Garbo. Karon, unsay rason sa tawong nahimo siyang garboso? Mubalik tangad to sa Ezekiel mga igsoon. Unsay rason nganong ang tawo nahimo siyang garboso? Nadiha, gisulti sa Ezekiel mga igsoon og nganong nahimong garboso ang tawo. Ingon siya. Sa verse 11, unya giingnan
chapter 28 ni siya sa Ezekiel 28 verse 11 ta sugod basa. Unya giingnan pagayod ako sa Ginoo tawo. Pagbangutan tungod sa dangatan sa hari sa Tero og sultii siya nga ang Ginoong Dios nag-ingon kaniadto simbolo ka sa kahingpit. Tan-awa ra guni. So nahimo siyang panag-ingnan kaniadto nga naglikay sa pagpakasala, nagbaton og kahadlok sa Ginoo, nahigugma sa Ginoo, nagtabang sa buluhaton sa Ginoo. Og malamang ikaw ug ako ingani po ka sa una. Nga simbolos ka hingpit, mutanaw ang mga di magtotoo. Hala, buutana ko ng Nora. Hala, buutana ko ni Gerson. Hala, buutana lagi na ni Kuan. Simbolo, ilhanan. Ikaw mo himong panag-ingnan. Karon, kumusta ka? Kumusta imong kaugalingon? So, di pa ha? Padayon sa ta. Kaniadto simbolo kas kahingpit, puno ka sa kaalam. Ngano ganing puno sa kaalam? Mahigugmaon kayong mubasa sa Biblia. Karon ang Biblia ipalawayan na lagbata, ipagisi-gisi. Paduwaag bata ba? Unsa ganitong i-post ni Kuya Danilo? Ang cellphone mas maayo pa kaysa sa Bible. Unsay pruweba? Kay ang cellphone kanunay able, ang Bible sirado kanunay. No. Taas og panahon sa cellphone, way panahon mo basa sa pulong sa Ginoo. Munang ang tao mas maayo pa niya ang cellphone kaysa sa pulong sa Dios. So, kaniadto simbolo ka sa kahingpit og puno ka sa kaalam. Og hingpit ang imong katahom ni ana. At tumangan sa Ginoo ba? Katong bag-o pa ka ni dawat ni Kristo na hinluas dugo ni Kristo pinasaylo. Wow, lipaya sa Lord sa imong kinabuhi. Sa verse 13 ingon siya, didto ka magpuyo sa Eden. Imagine ako nuning Eden. Pag mo ingon na gani kanang word nga Eden, it means lahat meron doon. Dili literal nga hala, maubas ato pa ang tiro mo na Eden. Dili. Kung mo ingon gani kag Eden, daw paraiso tanang kaanindot na adiha. So, si Tero, sambingay ni Lord, giingon nga, Tero, kabalo ka, sa una ba? Mura kag naa sa Eden. Unsay naa niya? Ang tanaman sa Dios. No, mura kag Eden nga tanaman sa Ginoo. No? Garden sa Dios. Malingaw ang Ginoo susuroy dito tan-aw kay. Wow, mabungahon na, daganang bulak. Green kayo, nindot kayo. Ingana yang panglantaw sa imong kinabuhi kaniadto. Karon kumusta ka? Ayaw kag ingon sige ra kung gidumtan nimo pastor. Kanunay ra kang ako imong giwalian tor. Kay ako sad akong giwalihan akong kaugalingon mao gani nga nagbuntag ko og ampo sa Ginoo pangayig pasaylo. Nya daghan na kayo kog iampo. Bisag ikaw ang gaglagot nako giampo sad kanako. Ningon diha pagsulti. Naputos ka sa nagkadaiyang mahalong bato. Wow, ni ara. Diamante, mayroon kay kag diamante mga igsuon, mga diamond. Cornilana, mayroon kag cornilana. Ang ako rang mahulagway ng cornilana mga igsuon basta kay mura siya mga dikolor nga bato nga mahalon nga mga basta na dia. Topasyo, mga pangalan is mga mahalong bato. Haspe, Chris Sulito, Berelo, Onyx, Sapero, Karbungko, og Esmeralda. Muna akong giingon nimong naatanan ani ni Tero. Pagbantay. Kay ikaw rabag na kay makit-an nga naani mo, unya di nimo mapansin nga naanis uban, wa nakakabantay tungod ana nagarbo ka. Nalimot ra ba ni si Tero nga ang tanan nga naa niya iyang gigamit kaniadto sa panahon ni David o ni Solomon sa pag-alagad sa Diyos. Ining panahon na, tanan nga na niya, gigamit niya arong pagpasigarbo nga labaw siya sa uban. Sa damo-damo na sa daghan-daghan nga mag-chat sa ako, mag-text ako dyan na silang ingnon, ma'am, sister, sir, bro, ikaluyan na gyud intahon ko sa Ginoo. Gapauli may nakadungog may anang mga flattering words. Unsa man na? Kanang mo patambok sa garbo sa tao. Grabe kayo ka, Brad. Okay ka, anak, no? Grabe kayo kaalam, no? Grabe kayo
talented kayo ka no. Glory to God, glory to God. Pero ang kasing-kasing di ay, nitambok ang garbo. No? Hinumdumini, ikaw nga naa sa tanan, o kining mga katauhan nga wala anak, pariho tang tanan gikaluy-an sa Diyos. Pero balik sa imong panguna-una kaniadtong bag-o pagkades Ginoo nga unsay naa nimo gigamit nimo pagtabang sa buluhaton sa Dios. Karon naa nimo ang haspi, naa nimo ning mga grabe ning mga bulawan na. Nya ang imong mga alahas bulawan o giandam kini sa adlaw nga ikaw gibuhat. Praise God. So, pa kagipakatawo. Si Lord nagtagana, unsang panalangin na animo, unsang kaalam na animo, unsang nga gift nga na animo. See? And sa nahimo na siyang nasod, na-realize niya ang iyang purpose. Wait sa, kining kahuyan nako sa Libanon, kining mga mahalong bato, kining akong mga banggiitang manarbaho ay, dili ni para nako na ay purpose ang Diyos nganong gitagaan ko niya ani gamito nako ni pag-alagad, gamito nako ni pagtabang sa buluhaton sa Dios, gamito nako ni pag-alagad sa ako si katawo. Kani si David alagad ni Ginoo, hatdan nako ni ini. Kini si Solomon anak ni si David nga alagad gyapon ni sa Dios, nga grabe ka may gugmaon ang Dios nga puno sa grasya. Ako gyapon ning tabangan. Sunod nga nahitabo unsa? Ingon diha. Dito sa balaang, no? Sa adlaw nga gibutang ko kanimo ang tanaman sa Eden, gipabantayan ko ikaw ug usa ka anghel. See? Nahiga proteksyon nimo. Nahay nanalipod nimo. Daw Eden ka tungod sa kadaghang mga maayong butang gibutang ni Lord sa imong kinabuhi. Dito ka sa balaang bukid sa Dios, og naglakaw-lakaw ka taliwana sa mga bato nga naggilak-gilak. So in other words, naasiyas kabuhong. Bisag asa siya mulingi, naa ang tanan nga iyang magamit. Og kay si Tero, nakasabot man siyang ang tanan nga naa niya. Gihatag sa Ginoo alang sa katuyuan sa pag-alagad sa wala ni anang mga butangang iyang naangkon. Iyan ning gigamit sa panahon ni Solomon ug ni David. Pero kabalo mo kung sa sunod na hitabo. Ingon sa verse 15, walay masaway sa imong pagpanlihok-lihok, sukad sa pagbuhat kanimo hangtod nga nakasala ka. Dinhi na. Pag ang usa ka tawo makahimo na ganig usa ka sayop, unya kana nga sayop iyang paundayunan og di niya hinulsulan, mabot ang panahon sigihon na niya buhat hangtod nga ay okay ra man di ay ni. Ang amo rang pastor sa one way maoy OA. Okay raman di ay ni. Kana gani si kuano mas bright pa man na kaysa among pastor. Ingon gani siya nga okay ra. Pastor na noon. Niya pa, verse 15. Sa verse 16, tungod sa pag-uswag sa imong patigayon, nahimo kang bangis og nagpakasala ka, din hinagasugod. Nalimtan ni Tero kinsa siya. Next, busa gipakaulawan ko ikaw og gisalibay gikan sa bukid sa Dios og gihinginlan ka sa anghel nga nagbantay gikan sa mga bato nga naggilak-gilak. Tanang butang nga naa nimo kuhaon as Ginoo, wa ko kay mahimo. Di na po na mahibalik nimo kundi ginaibalik ni Lord sa imuha. Sinambot ha? Ako usa ka gasa nga gihatag sa Ginoo sa ako ang pagsulti. Karon gaarat ang akong tutunlan. O kuhaan kog tingog sa Ginoo, masugot mong magwali kong magsinyas. Magwali kong magsinyas ba? Ngana kung kasabot ka? So muni ang gihatag sa Ginoo sa ako. But dili ni nako pwedeng i-compare sa uban aron magpasigarbo ko.
Kundili, gamito na ko ni sa pag-alagad sa uban. Ningon si Ma'am Jo, Pastor, murag nakabantay ko ni mo, dagan kay kagwalihon. Niingon ko nga, kaniadto gahi kog ulo, ma'am, o gikaluyan na ko sa Ginoo. Munang ugnay mo invite akong adtuon, tungod kay, ang Diyos may naghatag og kauhaw og kagutom sa tao sa pulong sa Diyos. Munang ako yung adtuon, duol man na or layo akong adtuon. Kay natagam na biya ko sa una, nga mabiyaan ng mga buluhaton sa Ginoo. Sunod. Asa na ganita? So, humnon sa natog basa ang verse 16 tungod sa pag-uswag sa imong patigayon nahimo kang bangis og nagpakasala ka busa, gipakaulawan ko ikaw og gisalibay gikas bukid sa Dios. Og gihingilan ka sa anghel nga nagbantay gikan sa mga bato nga naggilak-gilak. Kabalo ka, naa ang panalangin. And si Lord iyan ang ihatag nimo. Pero kung garbuso ka, kuhaon na niya. O di po na nimo makuha, balik nimo, kay pabantayan na ni Lord siyang anghel. No? So kung saan din nimo pugos, kuha ang panalangin sa Ginoo, di nimo makuha. Verse 12, nahimo kang garbuso tungod sa imong katahom. Katang mga angayan diha. Oy, mga angayan. Paminaw ba mo? Ako ray angayan? Oh, hello. Mga angayan. Usahay, magpasigarbo ta tungod sa atong beauty. Sige ko na, manghilamos tatanan. Ano yung natural ra ba? Og tanawon ko na to. Kusog ra batang magpasigarbo? Unya, ka 100 na nimo tong selfie. Dayong gi-filter. Gipilian atong asa may pinakanin. Kini pinakorian nga panit. Muna ang i-post. Nigara ka tungod sa imong katahom, giingnan ni Estero. Nigara ka tero tungod sa imong katahom. Nasa verse 17, padayog basa. O giusikan mo ang imong kaalam tungod lamang niini. Sato pa, kung gipanalanginan kag kaalam unya garbukhon kaayo ka, giusikan nimo imong kaalam. Grabe pa ito kamaalaman si Lucifer, mga igsuon. Gifted kayo to. Gisikan yung kaalam. And the next day, gitambog ko ikaw sa yuta o gihukasan at tubangan sa mga hari aron mahimo kang pasidaan ngadto kanila. Sa to pa, munang kami sa inig prayer na mo, mingon dayon, sige, sugilon na yung mga sala. Kusog ram ta manugilog kadaugan, pero di manugilon sa sala. Bro Bilar, kini ako, latos nis Ginoo. Nga na, sugilon da. Kay kanang atong pagsugilon sa panalangin, mapasidunggan ang Diyos, o mapanugilon sa tanggi latos tas Ginoo, mahimo nga ang Diyos nagtagad di ay og nahigugma na to. O kana, mahimong pasidaan sa uban. Amen? Shh. Lami ra ba kayong ipanugilon mga igsuon ng lami gyud kayong ipanugilo ng usa ka butang nga ganahan kayo nimo. Hello? Lami kayo na. Sa kaniadto hay kamo witness mangyud mo. Nakaingon ko ngano ka to no? Sa dalaga pa ko. Sa ulitaw pa ko mga igsuon. Usay nagmagwali ko akong hisgutan ang akong wife. Kanang ex nako. Usay maapil na ko siya ba? Nga naman kay the abundance of the heart, mo isultis baba. Ang naas kasing-kasing, isultis baba. Kini, og unsay ganahan kayo nimo, maoy isigi nimo panugilon. Diri sa nako. Painumdumi ko mobalik ta sa verse 18 aning 28. Diri nako tan-aw. Kabalo mo nganong unsay gikasakitan og ayo sa Dios? Kabalo mo unsa? Ang Ginoo mga igsuon, sa panahon nga ang Israel nitalikod sa Dios, ang ilang gipanugilon nga naghimo og milagro didto sa Ehipto og nagpalabang nila sa suba o sa dagat sa pulang dagat. Og naghatag nila sa tanan nilang gikinahanglan, ang ilang gipanugilon ang baka nga hinimo gikas bulawan.
Tama? Amen? Baka nga gihimo gikas bulawan. Di ba? Si Moses ni saka sa bungtod sa Mount Sinai. 40 kaadlaw siya dito. Ang mga tao na ingong, oy, Aaron, wa namin nahibalog. Unsay nahitabo atong Moses? Himuimig Diyos. So si Aaron, ambi ng inyong mga singsing, ambi na inyong mga kulintas o mga aryos, ng mga bulawan, giumol niya o gihimong baka nga bato, baka nga bulawan nga minugna sa baka. Baka nga gihulma, pinaagis mga bulawan nga tinunaw. Paminaw. Paminaw ha, naitabo na siya sa Exodus 32. Pero isa, diin gikan ang mga bulawan na sa Exodus chapter 11, nag-ingon ang Diyos, ingna inyong mga silinganan nga mga Egyptoanon, nga tagaan mo og mga bulawan sa inyong paggula sa Egypt. So ang Ginoo mo'y naghatag ni ato, kaya ang Ginoo mo'y naghikap sa kinabuhi sa mga pamilyang Egyptoanon nga tagaag mga bulawan ang mga Israelita. So ang Diyos mo'y nagpanalangin nato nila aron sa paggawa nila sa Ehipto, doon na sila'y baon. Pero pag-abot na nila dito tiilan sa Mount Sinai, kadtong mga bulawan nga ilang na kuha gikan sa mga silinganan nilang Egyptoanon sa Exodus 11, ilang gihimong Diyos. Kabalo mo kung sa ilang gihimo? Baka nga bulawan. Unya niingon si Aaron, paminaw. O katawan sa Diyos, ni ana ang Diyos nga nagpagawas nato gikan sa Ehipto. Tanawara? Ilang gipasangin lang tong bulawan nga baka nga maoy nagpagawas nila gikan sa Ehipto. Unsa na kasakit? Example, Mambere o Kuya Junel Olino. Si Arjan makauyab. Unya, ipanugilon og ayo ni Arjan ang iyang nakailarag balik tulo ka adlaw. Sige siya panugilon Mambere. Moadto siya dito sa mga silinganan, Mauritius Church, mo testimony pag yun. Ako din gitawag ang akong partner. 3 days ra silang nagkaila, ma'am. Unya, mingon siya, siya ang akong nailhan nga grabe kaayong matiman ako. Kamong ginikanan, unsa iyong bation? Tinuod. Nga kanang babayeng nakaila ra niya og tulo ka adlaw, maoy nanganak niya, maoy nagpasuso niya, maoy nagpadako niya, maoy nagpaeskwela niya, maoy nagbisti niya, maoy nagpakaon niya. So simpre kitang gidikanan masakitan ta. Nga naman. Nanugilon nga mo kunig atiman niya. Samantalang ikaw wag gyud ka gipanugilon gikastihan. Hangtod na dako na wag gyud ipanugilon si mama baya. Utan kayo. Adyo ko pasagdi. Exactly. Mo na gibati sa Dios. Pag ingon nila, mauna ni ang gapagawas nato sa Ehipto, mauna ang gabuhag sa dagat, mauna ang gahimog, napulo ka milagro sa Ehipto, mauna ang gaprovide na tugmaan ng atong kanon. Kinsay ilang ipasanginlan nga mauna nagprovide tanan, naghimog milagro, ang baka nga bulawan. So usahay sa atong mga nahuptan, atong kalimtan ng Diyos, nga mauna naghatag ni Ana. Nakasinabot ha? Ingana ang naitabo mga igsoon. Balik na ta, kaya hapit na kumahuman. Ningon diha mga igsoon sa verse 17. Uy, ano naabot mata diha? Verse 17 lagi. Sa Ezekiel. Ingon ang verse 17 sa Ezekiel 28. Verse 18. Tungod sa kadaghan sa imong kalapasan o sa daotan mong patigayon, gipasipadan mo ang imong mga dapit sa pagsimba. Tanawan Ang dapit nga didto asimbahon ang Dios, gipasipadan na, wala na gitahod. Manang ingon ko, ayaw mo duwa-duwa in tawag cellphone sulod aning church.
Kay dapit din niyang, imagine ra na, sulay ko no magtindog dire magwali. Ang uban magsigig hunghunganay, ang uban magsigig cellphone, ang uban ipatong ang duha ka tiil sa bangko unya magdula og Mobile Legend. Nya nagatubang sa pastor nga nagwali. Unsa man gituyo ninyo arong masakitan ng pastor? Or nangandoy pod kang ikaw mo barog dire kay mo gwali. Or unsaon man nato na nga ang pulong sa Ginoo mauman ang muligo nimo, mudasig nimo, mulipay nimo, mutabang nimo, muhinlo nimo. Pero kay imo mangisalikway kay naa kay gipuli. So niingon siya tungod sa kadaghan sa imong kalapasan. Ipasipad-an nimo ang dapit sa pagsimba. Kabalo mo kung say dapit sa pagsimba, imong kasing-kasing. Naapabay pagsimba diha. Naapabay kasing-kasing nga mapausanong magpasalamat sa Dios. Or unsa na ang imong gibati diha karon. Next. Busa gisunog ko ikaw hangtod nga naugdaw ka. Sinaksihan sa tanang nakakita nimo. Katilaw ni kasuko sa Ginoo unya na pa joy na nagtan-aw. Mayon na uban. Kuan ba na siya sa una, tanawa. Kurat sila, kaya nga naman eh. Grabe kayo ni si tiro kaniadto sa Diyos. Pero karon gisilutan sa Diyos. Sunod. Ang tanang nakailaka nimo nahibulong nahibulong sa imong gidangatan. Mo na sa tinuod gina brad. Amen. Gani na siya ko mga igsuon. Bag-o na po. Moon lagi nang ayaw gilagi gyud ninyo ingod-ingog okira. Natinga ako. Moingon na dayo, pastor, na bayay anak si Kuan. Ang problema kadi sila uyab. What? I mean, lahi man tong iyang giingon nga iyan ang uyab. Unya, nganong dito man siya slain nagkaanak? Dili, gani na uyab. Wala sila gikasabutan. Nga dili rabag yun na mga igsuon, mayong kag, basin og nakulangan ragkaalam sa Ginoo. Dili oy. Niagi na grabing pagtuon pulong sa Dios. Mangwalihay nagtaman-taman gani. So, dili ka makaingon nga, okay rani, kamao ko mo dalas akong kagalingon, kaya lagi nin ako. Bantay lang ka. Sunod. Ingon diha. Mahanaw ka hangtod sa hangtod. Nakita na ko mga igsoon, dunay tigula nga. Naglingkod siya, nag-interview siya, nganong, unsa may imong ikasulti o unsa may sekretong taas kag kinabuhi. Gahilak siya gaayo. Ningon siya, ang sekreto sa taas kag kinabuhi, mao nga nahigugma ta sa Ginoo. Hilak oy. Paghigugma sa Ginoo. Higugma na kas tao, nahigugma na kas kaugalingon, nahigugma na kakayas mga butang sa kalibutan, pero ang imong gugmas Ginoo palong kapalungon. Si Lord nag-promise siya, tanawa ra kuning Isaya mga igsuon, sa mga kanunay makig-away sa Dios. Iyang gipramisa na as Isaiah chapter 2, Isaiah chapter 2, verse 11 to 17. Isaiah chapter 2, verses 11 to 17. Sultig usob ang nas imong tapad, inaayaw na pakig-away sa Dios. Isaiah chapter 2 verses 11 to 17. Ingon diha. Niadto niyang adlawa ang garbo ug ang pagkamapahitason sa tawo putlon. Witwiw. Putlon. Sa palain, og ang Ginoo lamang maoy pasidunggan. Di ara mao na ni. Ang Ginoo lang gyud maoy mapasidunggan. Ato kuno nang isulti. Ang Ginoo lang gyud maoy mapasidunggan. Usog,
Ang Ginoo lang gyud maoy mapasidunggan. Kanang naay mo ingon nimo, gwapo lagi ka, glory to God uy. Glory to God ra gyud kaluy-an kita sa Ginoo. Amen. Kanang naay mo ingon nimo nga talented kayo kano? Iyara gina sa Ginoo. Gihatag lang gina kaluy-an lang kita ana. Di ba? Uy, ninduta lagi na lang lagi kay motoron bro, Jimar. Wa tay ato yes Ginoo tanan. Nay purpose ni anong gihatag ni. Uy, ninduta lagi motor milyon. Nay purpose ang Ginoo. Nagihatag ni. Nga naman. Tungod kay kung naa kay mga panalangin gikas Ginoo magamit sab na nimo sa pag-alagad sa imong isig ka tawo dalon nimo sila des Ginoo. Amen. Amen. Ang uban gusto yugog na koy motor pastor kay masigira ko og laag-laag, suroy-suroy. SS ba? Suroy-suroy. Nanabi ako SS pastor. Unsa man na? Suroy-suroy kanunay. Suroy-suroy kanunay. Verse 12. Kay may adlaw nga gitagana ang Ginoo nga labing gamhanan aron pagsilot sa tanang mga mapahitason. Kuyaw kayo ni. Kana bitang maigo kagwale, mabadlungan ka or singkahan ka sa imong ginikanan, ay kasuko pagpaubos na lang. Kay kang masuko ka, unsa man imong gusto, ang Ginoo mo paubos nimo, sakit ra ba si Lord? Pag si Lord, sakit gyud ang process ni Lord. Amen. Nya sa tanang gamhanan o sa mga halang doon. Verse 13, putlon niya ang tag-as nga mga sidro sa Libanon. Tanawan bisag unsa pa kahabog sa mga achievements kinabuhig nakabot kinabuhi og putlon nis Ginoo wag itay mahimo. Ma-prove nato na ni Nabucodonosor. Ningon si Nabucodonosor, naeng ani kalig-on ng akong gingharian tungod sa akong kaalam o tungod sa akong gahom. Giingnan sa Ginoo, Nabucodonosor, sama kay ining kahoy nitubo, nga ang iyang sanga abot sa nagkalain-laing suok sa kalibutan, og ang gitas-on niya abot langit, apan giputol. Human gayog sulti ni Nabucodonosor nga nag-ingon siyang, grabe ko kagamhanan, ako'y, ang akong kaalam ug ang akong gahom mo hinungdan na ing-ani kalig-on ang akong gingharian. Gikuhaan din siya kaalam sa Dios ug nagkamang siya siyuta ni kaog sagbot. Ora maligo tanang kalitan tagkuha kaalam sa Ginoo niya mogawas na dayon kag kalit gasuroy-suroy na ka dito nga. Wala kay sinina mura kag iro. La. Saon na lang na. Suputlon niya ang tanang tugas sa basan. Ingon man ang tanang habog nga kabukiran ug kabungturan. Ang tanang habog nga turi ug ang tanang kuta nga lig-on. So, unsa ni siya? Garbo. Yung kaghabog nga kahoy, habog nga turi, habog nga kuta, kabungturan, kahuyan. Kining tanan naghisgot siya mga garbos kinabuhi tungod sa mga achievements sa kinabuhi. Tungod sa unsay mga maangkon sa kinabuhi, mugara ta, mahambog ta, wait lang. Paghuwat gyud. Anya sa verse 16. Tundagon niya ang dako og maanindot nga mga barko sa Tarsis. Unsa may imong nahuptan karon? Ikaw na tag-iya tanan. Like mga MB princess. Unsa pa na diha? Ayaw lingi si princess. Ikaw tag-iya ni mga cruise ship. Titanic. Tungod sa imong kadato na nakane, pag moingon sila tundagon nako, unloron nako ni tanan, wa gyud tay mahimo. Amen? Ibig sabihin, anumang meron tayo sa isang kislap lang, pwedeng kuhaon ni Lord. Munang magpabili na gitag magpaubos. Paubos ra gid ta. So verse 17, og ipaubos ang mapahitas, kuhaan og dungog ang mga garbuso. Kuha og dungog ng garbuso. Next. Niadto unyang adlaw ang Ginoo lamang maoy pasidunggan. Mo ninindot. Mao ninindot. Kabalo ka kung garbuso ka, kanunay kang naikaaway. Di ka malinawon. Daghang di ganahan nimo. Ang ganahan sad nimo garbuso ra pod. Pareho mo kay una same feather flock together. Nga naman ang mahitabo. No?
So, daghan kag bikil. Dali ra kay kang masungot, dali ra kay kang masuko, dili ka maong mugunit sa imuhang sa kanang self-control. Ngano man na? Garbo. Naminaw pa ta? So, ato man tong gihisgutan si Nabucodonosor. So, unsa ganito? Sa panahon ni Haring Nabucodonosor, kurog tanang gingharian sa tibuok kalibutan. And that is why ang iyahang garbo mga igsuon maoy hinungdan. Ang iyahang mga kadaugan maoy hinungdan nga ni garbo siya og ayo. Daniel chapter 4 verse 27. Nakadawat si Haring Nabucodonosor og maanindot kayo nga tambag. Kung imong basahon gikan na sa chapter 4 verse 19 abot sa 26. Si Haring Nabucodonosor nakadawat siya og nakadawat siya og sakit kaayong pagbadlong. Again, Daniel chapter 4 verse 19 to 26. Si Haring Nabucodonosor nakadawat siya bugat kayog sakit kaayong pagbadlong. Pero kadto nga pagbadlong, kung iya tong gidawat, maluwas siya gikan sa dakong kaulawan. Tanawang verse 27 sa chapter 4, Daniel chapter 4 verse 27, busa, ningon siya, si Daniel mingon, busa kamahalan, kinsa na nga kamahalan, si Haring Nabucodonosor, hinaot unta nga dawaton mo kining akong tambag kanimo. Hinulsuli ang imong mga sala, og buhata ang matarong og ipakita ang imong kaluoy ngadtos mga dinaog-daog aron magmalinawon ka sulod sa taas nga panahon. Pagkaninduta sa tambag, bihain ang asala og mo ni buhata. Gidawat niya ang tambag. Wala. Verse 26. Kining tanan nahitabo gayod kang Haring Nabucodonosor. Unsay nahitabo? Ang gisulti ni Daniel, nga kung di ka maginulsol, mo ni may tabo. Tanawa, verse 29. Tapos sa usa ka tuig, samtang naglakaw-lakaw siya didto sa atop sa iyang palasyos Babilonia. Miingon siya, kini ang gamhanang Babilonia nga natukod pinaagi sa akong gahom aron mapadayag ang akong kadungganan ug kahalangdon. Diba? Muna yung gisulti? Unsay silot, verse 31, wala pagani siya makahumag sulti, may tingog nga gikan sa langit nga nag-ingon, Haring Nabucodonosor, pamati sa akong isulti, ang imong gingharian gikuha na gikan kanimo, hinginlan ka gikan sa katilingban, ug mutipon ka pagpuyo sa mga mananap, mahisama ka sa baka nga magkaon sa sagbot sulod sa 7 ka tuig, hangtod nga muila ka na nga ako ang Dios nga labing gamhanan ug mao ang nagbuot sa gingharian sa mga tawo ug iyang katungod ang pagtugyan niini ngadto sa tawo nga iyang gikahimutan. Human gyud ani si Solomon si Nebuchadnezzar na wad-an dayon sa kaalam. So ato na ng mga gibalik-balik nga mga verse no gyang isgutan. Abias 1:4, sa imong garbo bisag mulupad pakasama sa agila ug magpahimutang sa imong salag sa kabituonan, hulugon ko ikaw, nag-ingon ang Dios. Sila nagpasigarbo sila tungod sa ilang kadato, kitaon sa may atong nahuptan wala. Nganong magpasigarbo man ta, di ba? So ang ayan gayon mga igsuon nga huptan nato kanunay ang kasing-kasing nga mapaubsanon. Ang James 4:10 ingon nga pagpaubos ka mo atubangan sa Dios, sa mata sa Dios, sa panglantaw sa Dios, kay iya kamong ipataas. So ang ipataas sa Dios walay makabira niya paubos. Pero ang gipaubos sa Dios bisag unsaog paningkamot o kinsa pay motabang niya, di gyud siya mataas hangtod nga moila siya sa Ginoo. Karon nga kagabion ang pinakahingpit nga ang pinakaangayan lang yun nato nga matngunan. Ang atong kasing-kasing nakaila pa ba sa Dios or
Nakig-away na ba? Nakig-away na ba sa Dios? Munay atong hinumduman. Munay atong matngunan pag-ayo. Ngano? Ikaw ug ako naa niining maong mga gasa. Ikaw ug ako sama kang tiro nga sisinugdanan grabing inlaba sa Ginoo. Karon, kumusta ta? Karon, ako ning pahinumdum sa matag usa kanako, tabangi sad ko ninyo aron magtinabangay lang gyud pud ta. Kaming mga alagad sa Ginoo. Nangandoy mi nga ang among kalipay nga ang mga tao diha sa Ginoo motubo sila mo mature. So, nangandoy mi ug malipay mi nga naay mga bag-o diha moduol sa Ginoo. Nga timanon ni nga makasabot unya ni unya malig-on pod unya ni. Batang pinakadako namong kasakit kini. Kay ang mga nangauna maghimo magdili maayong panag-ingnan sa mga bag-ora. Munay lisod kaayo. Si Pastor Rose nagchat ming duha. Subo kayo siya. Ano man? At manon ang mga bag-o. Pero kay ang mga bag-ong nanuol sa Ginoo magtan-aw man sa mga daan nga nagpabadlong. Og mausab na ang nahitabo dinhi sa church og sa ubang mga Kristohanong kasimbahanan. Ako na lang kang dasigon. Kung dili naman lang ta mulikay anang pagpakasala, ayaw na lagpangangin. Tago na lang og magbuhat ka. Kaysa naa pa unya makadungog og makakita nimo kopyahon pug kanila. Inga na ang may tabo. Kasi kita magpray mangyud ta nga Lord, mga luwas sila dadon nimo sila sa imong tiilan. Pero sa dihang naa na sila diha sa Ginoo galingi-lingi sila aning mo ni mga Christian. Mo ni mangingana sila. So, ang nahitabo na ay magtanom, magbisibis, nag-abuno, o naning kamot nga motubo, na apoy magtunob-tunob, og mo na'y sakit kayo para namo. Nga usahay makahuna-huna mi nga Lord, basig na anapoy laing dapit Ginoo nga angayang tigumon, kay murag aning dapita nanggahi man. Usahay mo abot na mo na i-inject sa yawa sa mga huna-huna sa mga alagad sa Dios. Munang magtinabangay ta this time. Ako kang sultian pag-usab. Kung dili naman good lamang pwedeng buhian na nga pagpakasala. Tago na lang og magbuhat ka ana. Arong dili ka mahimong kapandulan. Kaysa mahimo tang kapandulan. Nahitabo na ra ba na? Na ako'y usa ka tawo nga gikasulti. Nya ako siyang gidasig diha sa Ginoo. Kabalo kag unsay iyang tubag nako. Ingon na siya, Pastor, di ba kana si Kuan, mao man ay pinakauna ninyo no? Di ba diha man na, di ba dugay naman na siyang nagpangalagad sa Ginoo, di ba? Nya, ngano lagi na siya nga magsige pa nagbuhat pa man ani magpakasala pa man pastor. Makit-an lagi nako na siya didtong magpaaso-aso. Makit-an lagi nako na siya Kuan. Kana lagi si Kuan magchat-chat lagi na nako. Kana lagi si Kuan, mura na lagi nagwala og naa diha sa panagtigom. So, mahimo pong panag-ingnan. Munang lisod kayo. Niya pa, bisan dinhi sa church. Bisan ni anatas dinhi sulod sa church. Dunay mga bag-ong naningkamot, maminas pulong sa Ginoo. Pero ang naa sa ilang tapad or naa sa ilang atubangan, magsigig sikhanay, magsigig istoryahanay. And then mayon sila, kanil lagi siya. So, palihog lang magtinabangay ta arong manubo tang tanan. Because magkadako ni nga ministry, ako kang sultian, agwantahasa ko gamay. Kay ang Moses, di na magpabiling Moses na ay Joshua. Magpadayon ang bulaton sa Ginoo, kay ang atong pastor ang Dios man, og ang atong naghatag na to kinabuhi ang pulong sa Ginoo. Inga na lang. So, while nagkaubanay pa ta, magtinabangay ta ani magtinudloay og magbinadlungay na ta. Ako lamang pahinumduman mga ginikanan. Kung ginikanan ka nga kabalo kang imong anak ni sulod og relasyon o nya wa ra kagapakabana someday manubag kas Ginoo. Because sige na kong nagwarning, nagwarning. Sala ba din na pastor? Dili sala. Dili sala. Pero muguba na sa ugma kung mahimo na sa dili pa panahon. Nagkasinabta na ita, nagkasinabot ta mga igsoon, ayaw isipa nga,
Kini si pastor kontrabina na gini sa tanang buhay. Ayaw intawon mga igsuon tungod kay di gyud basta-basta ang kasakit. Nga of course masakitan ko kay mobadlong ko di ka mo tuo. Samot na inig mahiagom na unya ka sa consequence, mas masakitan gyud ko. Kaya nga naman, tatay og magpakatatay man mi sa buluhaton sa Ginoo. Nasabdan na to, nakuha na to mga igsoon. This time, ang hinungdan ni Tero, sa atong closing na niha, ang hinungdan gyud ni Tero, nganong nalayo siya sa Ginoo, unsa? Wala na siya'y madunggan og mabasa nga pulong sa Dios sa taas nga katuigan. Ano man, dili ang iyang kadato, ang kadaghan niya, ang pagkanabuhong siya ug unsay naa niya, ang iyang katalented, ang iyang kabright, mao'y nakapagarbuso niya. Ang nakapagarbuso niya, na detached, naputol, nalayo siya sa Ginoo. Uga na siya, wala na siya kapaminaw, di na siya makadungog, di na siya makabasa. O gikalimtan niya ang taas nga katuigan nga nahigugma siya ayo sa Ginoo. Hinungdan nga naabot sa unahang ginahukman siya sa Dios. Kanang naay giingon diha mga igsuon nga kung napakyas ka kana unsa tong giingon, if you plan to fail or if you fail to plan, you plan to fail. Sa Bisaya pa, kung napakyas kang maghimog plano, giplano hinuon nimo ang kapakyasan. Tarunga og plano ang kinabuhi. Kamong mga anak, tarunga og plano inyong kinabuhi. Ayaw sigig pasangilin ng ginikanan, ayaw sigig pasangilin ng pastor, ayaw sigig pasangilin ng pastora. Tarunga ng imong kinabuhi sa Ginoo. No? Before nibiya sila pastor kagabi. Nga naman, ang church, ang yuta sa church, nagitukuran sa church. Ang yuta nagitukuran sa church. Gipanag-iya sa tawo nga kung maigo sa wali mangluod. Mauna nga building na lay nabilin. Naa na lang sila, nibalhin na lang sila balay, dito na sila nagsimba. Kay maigo og wali mga suko. Hangtod kanus aman ta magpabilin, makiglalis, makig-away sa Dios, magmasukaanon. Hangtod kanus aman. Si Lord nagpasidaan sa matag usa kanato. Hinumdumi Tero sa unang gugma nimo diri nako, sa nakaila pa kanako. Gitabangan nimo ang akong buluhaton, pinaagi kang David. Gitabangan nimo ang akong buluhaton, pinaagi kang Solomon. This time nahimo kang garbuso. Ako ning mga pag-ampo mga igsuon nga. Of course, this time lipay kay ko kay naanay mga nakita nako nga manabang yun nigwali. Kay sa pagkatinuod lang, musugot yun ko og ako maoy tigwali sa mga Bible study. Tig tapok, tig pioneering, naanay mangwali diri. Puli-pulig wali ba? Nanay mo barog diri mangwali. Musugot yun kaayo ko ana, nga ego rakog tig Bible study sa mga kabalay-balayan. Sugot kay ko ana. So, ipag-pray nato mga igsuon nga karon mga i-pray na ako, depende lang po na itugot sa Ginoo. Basta kay Sunday sa afternoon guro or gabi naana po tayo laing Bible study ngadtoan. O dili na nato na pang biyaan uban sa tabang sa Ginoo. Kay mag-raise man ta og mga magwalali nga og wala sa pastor mo imudong ana ingana bitaw. So hopefully mga igsoon sabtan nato og ayo ang mensahe ni ining kagabihon. I-comfort ang nasa imong tapad ina mamalik na tas Ginoo ug muundang na ta pagpakiglalis niya. Mag-pray ta. Nagampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Salamat kayo sa mga mensahe nga among nadungog karon. Salamat Lord bisan sa kinabuhi sa hari sa Tero ug ang nasod ang syudad sa Tero, Ginoo. Ngay mong gihimo karon nga panag-ingnan kaniadto buhong siya sa tanang mga butang o gigamit niya para sa imong kahimayaan sa pagtabang sa buluhaton nga gihatag nimo ngadto kang Haring David, kang Haring Solomon. Apan paglabay sa daghang mga katuigan, nakalimot siya nimo.
Nahimo siyang garbuso tungod sa tanan nga iyang naangkon. Ug tungod kay wala na siya nakailan nimo. Lord, tabangi kami nga dili intawon kana maoy hagbungan namo sa among pagpangalagad nimo. Kay bisan gikapoy kami, bisan naluya kami, bisan nasakitan kami, bisan sa pagpamulaw sa kagabion, sa kahangawa sa mga kalag, bisan usahay makapangutana kami sa among kagalingon og tinuod ka. Pero miduol gyapon kami, musimba gyapon kami, kay nasayod kami nga ang among paglaom na adya kanimo Ginoo. Kapuyon kami, maluyag mauga. Apan walay laing maghatag namog laing labas nga tandog. Ikaw gihapon o Ginoo. Salamat Lord. Nga kanunay minimong pahinumduman nga whatever unsa ning mga mahalong bato, mga onyx, sapphire, unsa ning mga kaalam nga imong gihatag kanamo, mga gifts and talents, even resources, mga abilidad Ginoo, kining tanan sama kang tiro gigamit niya sa pagpangalagad kanimo. Apan niabot ang panahon gigamit niya kining magpasigarbo. Mao nga pasayloain taon kaming tanan, walay usa namo Lord nga nagkinabuhing angayan sa imo atubangan kundili kaming tanan imo rag yung gikaluhian. Panalangini ang mga katawhan. Bukha ang among mga mata nga makakita kami sa mga responsibilidad o sa mga buluhaton. Nga motabang kaming pasan o dili kami mga pasanonon Ginoo. Salamat kayo Lord nining mga mensahe karon nga imong gihatag personally sa ako. Og padayon ni nako Lord nga himo ang panag-ingnan kun kanamong tanan mahimong sumbanan sa among pagkinabuhi. Sa taas nga panahon nga nangalagad mi kanimo. Pero padayon gihapon ang among mga kinaiyang kaugalingon may siguroon mao nga pasayloa mi o Dios. Kay pwedeng nasulod mis Kristohanon nga tigom, nasulod kami sa Kristohanong mga buluhaton. Pero ang among mga kinaiya gawas pa niini mo nang tabangi gayod kami. Naglaom kami o Dios nga di gyud kamo undang sa paghikap sa among kinabuhi, sa pagtrabaho sa among mga kinabuhi. And we pray Father God, sama kang David o kang Solomon. Dunay mga tero, dunay mga haring hiram nga imong gamiton o Dios nga mutabang sa mga buluhaton Ginoo, nga matapos-tapos ang mga dagkong buluhaton nga imong gihatag Ginoo. Salamat kaayo Lord nga makatunan namo ang prinsipyo ug sekreto sa panalangin, ang pagsalig ug pagsunod diha kanimo. We will always join the battle. Dili mi malipay nga moapil sa pagbahin-bahin kundi mi moapil sa gira Ginoo. Salamat Lord nga kaming tanan willing nga mo pay the price through prayer bisan unsa nga buluhaton namo para sa imong kamayaan. So salamat kay Lord nga kining mga pulunga imong gamiton pasidaan sa matag usa kanamo nga dili kami mahilayo diha kanimo. Ampingi ang among mga kaigsuonan, asa sila naabot nining maong pagsibya sa imong mga pulong. At imanausab sila patubua og himuang tanang mapaubsanon ilhon sa kanunay nga ang tanan nagagikan kanimo. And so we give you honor and glory. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise God. Mayong gabi inatong tanan. Ug mga adlaw ang prayer